What's up guys? Good evening sa tanan. For today's video, naa may games. Although di na siya ingon nga bag-o na games kay kung ano siya kanang common na kaya siya. So ang game namo is related sa Wordscape. So ang mechanics ani naay ka ng level ang Wordscape wherein kailangan nimo i-guess ang mga words sa mga scrambled letters. So ang may tabo ang usag-usa sa amo ang upat naay ka ng chance nga mo answer. Then isa ra jud ang power nimo nga mag-build og kanang word sa scrambled letter sa Wordscape. Then if dili nimo na siya first attempt nga nasayop ka, ang punishment namo is hampason ka og galon. Pero di na kanya siya sa tatantong sakit. Video mutunog lang siya pero di ko siya sakit. So without further ado, let the game begin. Mag-isipan mo mabuti. Ano binagamay mo kayo? Cancel mo, sumo cancel mo. Ay, nagatad. Muna gini ron. Sa kate po sa Madami, kumabutang sa point siguro. apil sa counted siya. Okay. Laya! Tayaw. Tayo gina niya. Saya naman yung charo. Gawin ng galon gawin ng galon niya. Ay, baka nakulot. Kumain ka ron na lang. Ala. Nice. Lali mo sinig. Ay! Init. Yama na. Lala. Sudra. Palunga. Ato magabasahan ng iyang kuan. Yun, screenshot ng gatay. Yung kuan. Hawa na. Dali, yung masaya pa yung ron na. Atay. Muro kayo. Atay, magandaan niya. Itit. Atay, magandaan niya. Wala. Okay. May side. Muro kayo. Ako siya. Muro kayo na. Minaro niya ito na dia. Atay, magandaan niya. Ako naman sa taas. Atay, magandaan niya ka. Tagaan mo tagkuan na. Nangyama. Alaya. Ikaw, Ron. T.I. Laya, la. Ako ikadwa pa ko. Una yung masaya pinang luha. Okay, last ako. Lalo ba? 1, 2, 3, 4. Sakto. Laya, wala. Last ikialan. Ay, last ka. Namatay. Mahapak juga galon. Bawal lang yung pataka na ni ba? Ipik ka. Ipik bay. Hello. Yo, ako ni patayan ni karon yawan, alisin po lang istanan niya. Hello. Ala. Tiktide na. Patay. Wala ba? Enggak sama dia. Ano.
Ay. Di ay butang kay di dapat tulol. Mura kayo. Na si Rapi, bansa naman si Rapi ang luoy. Di. Mansira mas mutanan makansir mas mutanan sa tapak ko mas mo kansir na. Oh, wala ada tatanan. Nakabalon ako sa nakabalon ako sa Moto siya pero 90. Oh. Moto siya pero dipik. Oh, mo to. Kabalo mo na ni kami maris kani yung gipindot kay kabalo ko. Ang pas yung answer. Isa mo. Pakapakita sa tagsa karon. Mura gitu bay. Nanako ay. Karon duha naman ang last ana. Gani duha kan last. Safety na ganit ta. Dalawi kung di na mo mansiran no, dua lang Japon. Dili Nabi apak mansiran si lang Rafi. apak ka na asiran nimo kun mo mansiran. Kun di mo mansiran, hapakon ka pasa sa kuha. Ang unsa? Ha? Le wala mansiran niyo. Ikaw medyo answer ba jugan? Tadi. Le. Ada ila. Nabang. Wala ya. Ya mata kita pik. Wala kayo. Wala ako. Ya kita. Wala ako makansir. Wala na imo ibuyan mo. Imo ibuyan mo lolo. Ya unsa man ihati ah. Sabi answer be. Bulan. Tipik mo to yang answer, wala answer. Mana ya pag bulan na ya kay wala. Tipik ko mo ko patakay. Imo na yana imong kan kanina oh. Ana. Wala kita. Apa kay awak kay video. Ala, di kini mo na masiran karon, di mo ginatanan. Second attempt na po dayon. Patay. Bulan na pod. Wala kayo kansi mo na ni. Sige. Kini karon, kini cancel karon. Tay tama sa tulo ya, tulo man. Tulo. Duha naman to, last dayon. Yaw sa kuwal karon lugar. Di kakaba, di ano. Wala lagi pick lagi. Upat na. Lima lang ka Hindi ba? man ang mabutang man sa points counted man. Oh, content wala dia. Wala ba? Ampak na. Katalo naman lala. Ay, doktor ba dira si Rapid? Check. Ya awak. Kabalos. Hindi ya. Ya alam sa. Diran. Ala. No, yo, wes kisah ya kay iya wala na tong attention sa bunal-bunal magkansiran-siran niya. Muro kay ka. Ala yaman na. Ala. Tina ko na. Ala yaman na. Ati. Ala balu ko ba? Sayo na kayo. Tidik. Tisid maguno. Di tisid eh. Di tayo. Anak mo na siya. Awa gali. Oh. Oh. Tais. Di po di. Bila mo. Tama ka rin. Mapak ka na yun. Hinay ra na yapak yan. Hinay ra. Tuluan siya kan. Para mapak. Sino to ni mo to? Ani. Ano niya? Di. Bakag. Las gidugan. Ayan siri. Gidugan na sunod. Ayan siri. Wala kita taran na bunalan mo. Ayan siri. Ayaw, siri, ayaw. Ayan, siri, gidunggoy na. Allah. 1, 5. Ulag dua. Ayan siri yo. Ayaw ya. Ang sikiran gid siya. Ayaw, bos, gigwan.
Gibalik ko Kalmada si Kuya Kalmada. Ala. Ah, dara de. Siri. Ay, ang siri lagi yan. Para Para ka na bunalan. tipid. Tipid. Tipik. Bag. Bagi. Kinungke. Tipid. Masakit tiyan muna. Wala. Nayaman na. Anam na. Muna na. Buhay, balik ka. Balik ka. Buhay, gina ka ron na. Yawa mo siya. Buhay ka, patay ka. Lala. Ah. Tipid lagi na. Tipid. Pagtipid, pagtingin. Ala. Do. Tipid mo doon yan. So, maura to ang katuwaan namo sa kagabion. What's up mga kalien? Unta ito nalingaw pud mi. So words key